Tabuon ako si Mimi guys. Ipanugnaw ko. Ay nanadi ay. Kisa mo kisakyan. Kisa mo kisakyan ay. Hindi ako. Tatlong kalito. Si Mama Lili nagtugmong na pa. Nagtipong na. Nakakang sa kasi maanggay. Ipahapin ko kanina. Nakubag. Ano mo bag? Ipabilin. Sige lang. Naman kay klase ugma. Kitawagan ako si Mama o si Mercy. Di man makontak kung na may gani kaya na si Joy Joy dito. Ayun ko Joy palihog ako pasakay nila ni Lilin si Mimi kay ipanugnaw kung maayo. Papasada si Riluna. Ako mo yung phone kay Tora sa bag. Yan mo yan i-phone? Sagti lang. Lagi pa. Hunong ako dito sa waiting shed. Na nagdagan-dagan na din siya pa yung dari. Dagan-dagan man ka. Nagtabuon ta man ka. Nagdagan-dagan siya guys. Sakit ka sa katanan akong ulo. Oras at kabuak akong ulo guys. Ako na sige. Kuan. Nang kitabo dito sa waiting shed. Ay kung magbaklay ko pa yung dito. Nahapon na biya. Skatro na. Okay rag kuan. Na usog man kay ganinang hangin. Nag-ulan pud. Tung dali ko pagkuan. Nakahilak ng saksak. Ibot sa bulang ibog baboy ha. Nakahilak saksak. Kay Yaway ni Dudong. lagi mag-away-away sa eskwelahan. Bakit ba? Kasi Wala ka sabi ni teacher. wala mo sa teacher ko. Aman na si teacher. Nagpo ka ng 5. Grabe ka, ano eh. Grabe ka tugnaw, ipanugnaw, gigugmayo guys. Dito ako tulog. May gani ka nakapamugha na kong kahoy ganina. Ha? Oo ka, dito ako tulog. Huwag maghilaka ka. Magkabuang na sa dimong lula pagpuyok ni mo, maghilaka ka. Sure ka nga di kang hilak? Dito lang sa ka. Lunes pa yung sa Biyernes. Nalang ko. Sige na, sige na. Yun na pag-uli na ako, init kayo. Na, kung nagdalag tayong grabe ka init gid. Ito nakadugang pagsakit sa kong ulo. Ako rin sana pag-abot na ako na mugha kong kahoy. Naibot ko bulang hibog baboy. Wala na nalungag si Riluna. Gila na maglungag karon. Ito tinagigita. Now. Nanasan ini mo nakitaan? Yan ang inyo manang ipandulaan. Asa lagi ini mo nakitaan? Ito sa dalan. Sige na, pag-ilis na dayon. Ako mani... Pag-ilis na dayon. Nani, pag-ilis na. Hi guys, good morning. Abughat ang timpo ni ulan. Sayo kayong ulan. Ay gabi yan ni ulan. Naghunong karon balik ang ulan guys. Huwag ipanugno pa kung maayo. Luto tagpuan guys. Sudan kay Sirilong nam eskwela. Itlog lang atong lutoon guys. Hapon grabe gid kasakit akong ulo, di gid magwanta. Yan guys, ready na kamahaw ni Riluna. Muna na siya kaon kay nakaw naman na siya guys. Ano mo? Maklang ka ha? May magtaway.
Sunod? Saan ka? Mami, ito ba ko talaga ba ito? Ha? Gulay pa kong pizza guys. Unsa? Ano? Garbisa na akong pichay. Mukha na ka be? Ano nga diyan? School ka ha? School ka? Meron naman ako bayang. Pag yasaksak ng lugar. Dalo? Sige na, mag-ready na tayo. Guys, kain na tayo. Gusto ko kinahin. Kaamon ko ng hugas. Lingkong! Lingkong! Pas nagkaon ka magkaligo na dayon. Uy, kutsara na. Ano sa ka kutsara? Wala niya. Asan din? At itlog. Itlog. Ay. Ay. Oh, basta tweet ko. Ikaw na na pagdula-dula. Sige. Hay! Away naman sa... Ayaw sa pagbahog yun eh. Taas na ko.
Berkanta. Sapaw. Init. Kaunta guys. Shoot, wala na tana. Wala ka pre, kaya niya na. Nagpre na kagani ha? Oo. Sure ba? At napas na lang. Nagprendas mimi ganina. Ka na ag kinamot ag kuan. Pangaunta guys. Apo yung kuwat niya po. Sabi na kuwat niya dyan. Ikaw na gani ka. Ikaw na ko kayong utan ah. Pinidar na yan. Pinidar. Kaanata guys. Kaunta ninyo tanan. Hawak ko guys. Ako ko sa tanda. Sanay sa daan. Sanay sa anda. Ani. Rum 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 rum. Na, dili nana. Kauna. Rum. Kauna. Oh. Takot. Dali na. Pagdali na maligo pa ka. Ito na ganyan, Lola. Naman na iba ka sila business. Kapon may tubig la Lola. Ini panluwa naman ni mo. Di na ka? Ma'am. Panluwa man ni mo. Kanto na ba? Kumay. Amara. Eh, malakas yung kagamoy. Eh, naslang. Dako isa. Shoot. Pagdali na. Nakamala ko na. Ni? Nalungan pa ba? Sige na, ikaw na. 1, 2, 3, go! Ako na po ang magdaog. Ha? Nakasaba doon. Ha? Ang ikaw ako, ay ikaw wala. Ang ako, na Hindi na, ikaw na. Hmm.
Nandun na naman tagway ay ano, samad na. Nakamot mo yung suya. Nakadagana naman ko. Memang aku kalau Nya ka mamahog po ka baboy pagkaligo na dayon. memang aku guys, tidak mau bayar. Sige na. Hi guys, good morning. Ito na po ni sa eskwelahan guys. Kay eskwela si Mimi. Sayo kini ulan. Abigin ako di maka-eskwela. Bag. Dito sa kon lalula. Ibilin raman niya yung bag gahapon kay nag sakay ram ni siya gahapon gani kuan angging. Mandila pa motor ni Bapak Jun. Tak mau motor. Dito man sila nililin la mama gahapon. Pasakay na lang si Mimi kaya di na ako makuha kay sakit ya akong ulo. Nay, kamu sakit ni Mama Angging. Ninong maguto ni ati lang. Ninong. Katong itong motor. Si Angelo. May pilat ako maninay. Ako ninang. Daghan. Pila. Grabe gid kasakit sa akong ulo gahapon guys. Ana, duha ra mga di ako na Maraming ilan. sa agkabuak. Hantod na gabi Na Ano yote? gabi nakamata ko mga alas 10. Anay. Nakamata ko gabi mga alas 10. Sakit pa kaya ko ulo. Bakod ko ni inom ko kuan. Paracetamol. Ito babutangan ako tubig ay panapton. Nga basa. Ako gibutang sa kong ulo. Nakamata ko balik mga alas 2 siguro to kay kuan kahiyon kay ko. Ay nangihi ko. Pamandan niya sila sa kadto ni ate. Okay na. Nawala na. Itong pagkuan mata nilang naglungag. Ako lang na nagluto sa iyang sudan. Para balon og iyang pamahaw. Kapigid magtukar na gani akong ulo guys. Nakuha naman ni siya. Nawala naman ni. Gabi ni balik man gabi nga murag sa kuan kabuak gid akong ulo. Mura magid sa haplasaan ako sa haplas. Duga pa pislit ako ni Mimi pag abot ni Mimi gahapon. Mugid na minaw. Kasi rilo na po dahil niya tulog. Ipahilok po na ako akong ulo daw akong abaga. Nakakatulog ko. Alas 6:30 pa nakakatulog na ko. Pag alas 10 lagi nakamata ko kay tungod sa kasakit sa akong ulo. Akong kuan kuanan daw. Nag-inom ko sa paracetamol. Gusto try kami hinay magikakaglak. Ayaw lagi na iyanan payong mi. Nagkuan na sad guys ang panahon no. Pas siguro bagyo na ni. Ipanugno biyagi kumayo. Ano mang gidlay analin? Pagdali na ba? Nay, ang bagyo karon. Ay na ako sa mga ay lang sa pag-eskwela mi hatdir man lang klase karon. Hindi pa sa check sugot. Agwanta kita. Mula mi pa maabot daw pa ang grado. Mag-absent ko ang sagrado. Gado ko. Magsimbrik naman sad ni sila karong sunod semana. Akadlo ka ko ang sagrado? Sure ba? Teacher, ang mag-absent pa ang sagrado. Ta. Ang sagrado na kinanti. Ta. Ang grado karon Sa mong grado karon sa 20. ang
gado. O anak ko gado. Wala ko ka. Ano ko anak ka. 40. Nine. Chat to si Iba gabi nga. Nang ikamuloto sa humba daw iskabitse ug apretada. Karon nay. Unsa tayo? Paminawan lang ni guys kung sa baka ni. Nay, Ha? kasi lagi ni ate. Ayaw lagi na isaguyod imo payong ba. Kasi lagi ni ate iba. Wala na siya nag-uniform Martes makaron. Ting uniform nila guys, Lunis gyud need gid nila nga mag-uniform og Lunis. May mag-uniform saksak. Nay, Ha? ang puno, simpanan. Ilang. Bas, malunis. Ala. Pagdali na kay bundak ning ulan. Naman kayo kayo. Bisa pag may payong. Wah, bisik. Pagdali ka na try ka po. Motor. Isa man. Gahapon nakasakay mi ni Raymond. Di ra kay kon gahapon ni nakasakay. Tugan. Hanga kayo guys. Sige na pagdali na. Kanay ah. Marami. Hapit na mi sa karsada guys. Panghes na sad mi bay. Sa oras nyo kasal? Masunsi. Masunsi ka day? Diyan sa akuan. Pagkuha sa tahan ba? Diyan na kasal? Reception. Dito na sa Talisayan. Si Mio. Si Mir ang makasal niya? Nabago lagi ang mga kon lagi. Nga naman. Dili na lugar ang judge? Puti. Ha? Puti. Dagang puti ba ang church? Oh. Asa taga ko na ni sa punak ni? Okay. Balikuan. Hindi na kalit. Itong kuan. Diyan kayo na ulitan. Kapit na ko sa punak. Para buki lagi ni mo? Kung anong gamay lang po. Mas na lang na naahi ang ulitan. Nalang sa balikuan na to. Hindi mo madam 300. Gari na yung isash nito din. Wala ko. Ito man siniba nagpalit. Ganito. Palit na lang ito. Palit na lang. Bisa magsimuay pa ka. Balik lang ka. Dito bitaw sa hapang sa kuan. Box. Oh, barbershop. Plano ko na lang. Na magsimuay pa ka. Pare, kauban sila ni Ibag Kaston guys. Gagaw ni Alan. Nagaw ni Mama? Bago na sila dito. Diyan. Simbahan lang yung reception di ay. Kanang lugar mo, simbahan? Nang Ay, simbahan? dili. Si Iba, lahi. Lahi. Lahi man siya. Dito. Tapos ang Lapos pas maybe sa balay kay yung bag to rila mama. Kamu ra lugar tula makabukusimbahan. Tulo ra. Angel. dili. Bukan tulog ka. Sakyan mo eh. Magkano na lang siya. Dali na lang dahil minis. Nag-decorate lugar mo dadta? Oo. Kana, grabe lang ang busy ha. Kinsa may katulong ninyo? Si Auntie Esther. Normi. Ay, Salo. Kano. Salamat. Sige. Guys, sila nay. Kaslot. Kauban sila ni Ibag Kaslon. Yeah. Nakuan-kuan dahil lang kasal karon na diin-diin. Kay primero judge sa mo kasal. Karon dili na mayor na di ay. Kasal dahil siya. Nila ko anak ni Chiche. Tani kay guys nakapang hits me. Dagan doon ka mo kasal. Daghan sila Kaslon, lima sila ka buok. Mayor ang kasal, mayor sa Talisayan. Kaya nausab-usab ang ilang plano sa ilang
pastor. Pastor sa Seventh Day Adventist. Kato sila, mga pure to sila sa barista. Tulo. Walay kaming baboy na itong handa kay mga sa barista gito mga pure. Si Iba, na iya. Magbalhin-balhin tarani kay parente mapunto ni Alan. Bless me. Iya man tong parente. Ay ilang balay na ito at bang put sa balay. So dito ta karon magbambam. Ikaw ni ate. Ipak na mo bag me. Nay. Mga eskwela ng mga kuan, kids. Hoy saksak. Na yun, nag-progs na. Ha? Unsay nagprags? Kisa ba? Unsay nga na nga? Kusot daw. Unsa ka? Kusot. Kusot nila. Agkaulos lang imo? Ingat si Amay, kursot daw. Ayaw mo na Amay yung ako amang ko niya. Na ako aman eh. Maingo man to si Mama Lila na kursot ko na. Ako aman niya. Magbaylo na lang mo ko. Kay dako man to siya ko. Kursot. Kursot. Ka magbaylo mo ka. Amay. Na ako aman niya. Ingat ko na niya na. Naman to paris-paris ako am. Gipangbutangan bela ni Mama Lilin og pangalan ninyong sinina. Ako kay nani. Ayaw. Amay kay gisuot man to ya Amay. Wala man to gilaban niya. Oy Lola. Akakursot ko no yang gasones. Ngano man eh? Di ka naman nagwagang. Naga naman nagsuot. Amay niya. Nagsuot man to ni Amay itong inani. Wala ko. Naunsa na sila. Ngano Amay? Amay. Yung palang ko na. Ngano? Amay. Muna kay agba man ang tagsa-tagsa ta na baya ka mo. Hoy saksak. Kabibo ang mga bata guys. Agkapari-pariham lagi ilang sinina di. Ag inom mga ay ag kinuana. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Si Mama Mercy ang naghatag sa ilang balon, guys. Mama Mercy. Oh. Mercy. Ano naman? Okay. Eskwela man tarong. Ano na sila na iladaan baon na kuan sa tutong tagdol para na Agay. Agriak ginis mother gid ay. Agriak ginis mother ay. Hanggang dito lang video ko guys. Ako'y magpapalam na. Maraming salamat sa inyong tanan. Lalong-lalo na gyud kay Ate Gisilo. Daghang kayong salamat. Ate from California. Ma'am Nelfa Sarmiento, Sir Jaron Vic, Ate Mar, Manang Los, Ma'am Armes Cefeda, Ma'am Nelfa Sarmiento, Manang Los, Ma'am SM, Manang Lorna, Manang. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Sir Jervin Vic, Ma'am Regine Rose Lifayo, daghan kayong salamat. Ma'am Nancy, Ma'am Los Biminda Di Koflan, ug Ma'am Binakaubi, daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan. Sa mga lahat-lahat na mga followers, supporter, solid supporter, daghan kayong salamat, silent viewer. Ako'y magpaalam na. Hanggang dito lang video ko guys. Bye-bye. I love you all and God bless you all.